Karang lisurat maluluyon ta. Nalisiran ding maluluyon ta kaya maghuot mo pala tang daghan og pasagad ta. Maluwi lagi ta pero grabe nila eh. Di ma-appreciate. Ha? Lalo sila tanong dia, ngilig daw. Hi guys, magang buntag ni Jong tanan. Wala kami karon ni Jong dyan tumila ka ti Ruby kay magpahilot kuno siya kay sakit kuno gijang kanang likod. Grabe arang kalimuot, naligo na singot. Impas gitu aning way samad. Unsa? May impas ta way samad sakit sa likod. Karon na kayarang inita. Agbag ay kalimti kay Ah, to sa mi ma. Panghaplas. Magbag. Wala ni mo gigawas. Ay sabit diha oh. Di sabit. Ay sabit sa diha. Ano tubangan? Eh kagiba di ay. Buhay sa likod. Kay wow mo sabit. Mo man magdagbag. Ito lang magdagbag. Ngabing ka. Nagdakog balabal kay gaipok rako. Okay. Maglisod ko ka ng magsakit motor dyan, magkarsunis, manakit tagang kuan. Baligkawang. Makamot niya, mamaipas ta. Ngaral mo salip dagang tilo ka sa init. Gadaman ko daring balabal ya. Jacket ng pot ko. Wala mo kong gakarsunis. Tuktok mo kuan, plus. Nabi-nabihan na lang nang ikabibad sa ang likod. Balin sa tubangan ng plus. Nagdadamang gud kog bag kay nagdakog isa ka shades kay unja og grabe ginita na kanimang gud araning kasilaw. Nagara nang kainit mag-ilis ra ko kanang kuan pang protection sa adlaw. Kay magluha ning ang mata. Ato sa mi ma. Isara na. Pamahaw na mo. Pagkaon na. Wa para ba nang nagkaon kay nagpawahig kaon na naman ang utanan. Paway kaon, siya iwa may ganang kaon siguro. Na may utan, na malit si Junjunog ka ng sudan nga mga luto na, upat ka klase. Basta, ang importante na ay utan. Ito nami guys, kita laman ta dito guys, nag-abot. Ato sa amin, pamahaw na. Hindi alam ko mag-jacket siguro eh. Hindi naman init, magdaga na. May hangin naman. Nami guys. Saan man ni? Ayo! Pwede magpahilot o pahilot? Pwede magpahilot? Dante! Ay, Dante kayo mo. Kata Dante. Ito po maningahan ko ano. Abot nami guys. Adas Nicole gape ito gisda. Lami agilang gisda nga pinirito. Nagutan di saya na. Terus lami gini mong paniod ko. Ang kusinero ni ate galuto. Ang kabuutan. Hi guys, dan ang gajud mi dari la sa atin nakaabot nami. Si Nicole Basi galuto og paniud to, gaprito gisda og kanang kuan gautan, lamig ijang utan kay arag gajang kapresko kay gikan pa jud dari si Jang Garden. Nang garden pa siguro ni siya kay na may mga pinutdan nga kuan ng mineral. Ganahan jud ko danis lugar ni ate ba kay daghang mga tanom na kuan oh. Namo day kuan si ate pa? Nanang nay halibon. Kamunggay ni ate Binay, kamunggay. Hindi halibon halang daghan nagbunga. Binay kamunggay sila ate? Hala Ginoo ko ag bunga rang daghana.
Bena sila kamong gaslate, wa Na. mangot. Na kasi Ay, kamunggay. mugagsan dito, mga ayo dito. Awag bunga pagkadabos. Naglabos. Naghanap yung bunga o tanaw laman. Katuwa mo nga. Agatuaw, dito mo dako kay nasa lipdanas bayan nila pangit. Nagidyang kuano, tamnanan karsunis. Ani dot awang pataba ni ate na niyang utong paliton. Di pa kanang gipangadyong mama na balbas pusa. Tambok yung lindot magpataba. Ito kato may nagbunga. Kuwag lingkuranan sabi ka, malingkod ko diri. Anjara. Magkukulingkuranan nito eh. Nawahira kuno ko kay pang-harvest na kuno gidyang sikwa. Hindi aragahang paborito mari ko dari oh. Kani. Nanapidahang buwak. Gidyang okra, kamatis. Lamidan hi kay kuan. Lamidan hi kay daghang day kamunggay da nangita kag kamunggay. Diri kay dili lagi limot diri. Na kamunggay oh. Oh, di limot dari. Haurag ilang kamunggay guys oh. Na ilang kamunggay oh. Grabing tambuka. Mga jumidanhi. Pangaruson lamandaan ba ibutang sarip. Oh tambuka jo ilang kamunggay. Napod oh. Lang tangad. Tangad nila oh. Diyan bagong tinanom nga taong sigurilyas ra ba ni? Na sila sigurilyas pa oh. Kani pasyon. Namunga na ba kanilang pasyon? Mga dyan ay taga-munggay pa tang harusundahan. Ha? Mga dyan may kamunggay te. Harusundan na mo daan. Namang ikan ba malunggay te narang tambol kay ilang kamunggay oh. Bisa man ka te. Ito buwan, tingnan ko mong buwang kubasa. Ako na nakadaog sa Tiyan, grabe. tuwan. Ako na tatuan. Ikaw may tapuan? Iabot na nag-18 kabuk. Ano man? Pag manok? Hala. Ang hilahang manok. Nga galum-lum. Para sining ka. Cute oh. Parang kay misug. Hele. Ha? Kumpara tayo be, madala ni. Hele na. Nara day diha ikaw. Hele. Ismail bidali. Hele. Nara day kada nagpailam-ilamang ko manggod kaning musig. Mamang kaning musig. Ngaram day kada agilum-hilum. Gilang pasyon oh. Hele boy. Ha? Lami ko nang magbutang og pulding bidari mahigda-higda kay bugnaw. Be naman sito na be. Asa? Dako ang lagi. Asa ba? Buha unsa na na. Kanang green to dito. Ay di Manila ha diay, pati kundi na. Unsa na ning sito? Kuan kanang dalandan. Dalandan. Lami pagkulor ag mga ligid color pink pa. Kuan man gud ni sikwa. Sikwa. Naga nakajubunga ilang kuano pwede ra ba kuno nimo og juice. Nagilang avocado kay nalahos. Ito oh. Te ano namatay mga avocado te? Madungira na pagkainit. Ha? Pag-init. Wa pa Malaw, mauli eh. Oo. Ikot-ikot eh. Hindi no. O Gino, Ojo, araw na yung di ko din manjara. kakan mo ba? Parang
Naghanap ka jug bunga gijang kuan dia. Hawa ang lami ka jud tanawon. Nasa isang kubuan na rin. Di ang lami ka jud tanawon gag bunga. Kadabos. Nandiyan ko na kung pakanon dari caramel popcorn. Ang gijang mga banda oh. Masamang ka pa. Kawa kang tubig bugnaw? Ay, ito na. Wa may kurinti. Namoy ay sa ate. Anin, sa mali mong gikaon ani. Ilan sa na dyan gikaon. Kahoy! Mura man kang pangit ug ay mura man kang gudi ug ni brownie. Paborito jud ni kuya ning buwara sa una pas Manila pa. No. Katong nay kuan ba? Hindi mo kayo sa parap. Kanang puro ra si ja unod. Dapat sila chicken nga. Tawal. Chicken nga. Ingon mas ja chicken kuno ato kay ja kuno utan. Kaya mas ja mautan jud to sa ate kanay daghang utanon na ilang utanon guys. Parang kaprisko. Kaprisko pa kadto ka bagay. Ilahang sikwa ra pa ni kaprisko gikan pa ni si Jahang garden. Jang lubati da pagajud sa kabuok. Nami jud ning utan ron kay prisko pa ajo. Aja yatang dito sa saad. Lamang ka. Dia. Mahal man na. Hani, nganganga man ikaw hani. Mabantag dalagit. Ha? Ano daw kung tricycle to dalaw na tulong do kay ro, ang pagmundo. Bitaw ningon ganitong viewers na doon kung dagat. Si Mama rete ako pa reflex mo te. Ang dalon re. Oo, sa desa. Di lang ako lang pahilot pahilot. Ayaw, ibiyahe eh. Matagtag pa. Ay biyahe. Kamu nila agto. Kami agto. Ako nito ni Par, kamusta na ako sa kitang likod ng ilan. Ang sugod nila pansin ako pag opera ni Didi ito natulog ko sa burger. Sandig na ko ba ng mundo kayo. Mawala na siya, magbalik na PM mo gani, PM. May dahang ating dito, bidi nga na. Nga naman gajud Manila pang gajud. Ha? Kanang drive na ako sa Kasimana. Musig ra ba? Sakit kayo. Musig man. Di ang tibok likod doon, pakpak ra ganun rin yung nasa pikas. Kaya ito yung tumanda. Midana mo dari lamisa kay ekonomi dari maniudto. Kay bugnaw man sila kurente. Ramang kalimuot sa sud. Parang kakiyot tagijahang pitsay. Nyamenta magingani sa bahay lamang gajud may pisto. May bakit? Di ka naglalagi itong buti ha? Hindi ara nagkakiyot mura nag plastic. Mura na rig plastic tiyo. Ang lami na tanawon. Hindi na dito mukha dito dia. Dia hari ini dia dito. Ay, dahil Natujok na. na. Kinay manok. Oo. Liboy, maniod to na ikaw. Nakadiha kay bugno man dari guys. So na ikuano mga kuano kanang kuan ba pasyon. Kalo oy niili. Smile me, smiley. Smile diri. Oh. Kay maghakot kas paniud to kay dari ko na may maniud to kay init sa sud, giway kurente. Niragi jang buwak nga butterfly oh. Naghana. Lami jining ko niya ate ba? Ang mga palibot kay punos mga tanim, nay buwak, nay mga utanon. Ha? Oh, dila mo. Sang dila marong naidugang sa suwa. Dari na. Dala ang kaning. Ha? Di ba nagpaigo diya? Hagamong kay wala ginagilunod. Yung isang taon kay mga una. Para po ano siya. Uhot na ba? Sayang mahot na.
Sayang. Arar bang umutas utan, nagsikwa, nagkawumot. Utan lay malakas. Basta naisikwa, rong mutag utan. Na guys, susrang lamia ka sa utan. Kana mo malunggay, nagbukaw na, adaw na kamukawag Daga ako magutan dito pinalata kay si mama maite kay gahi ko nung kamunggay. Hala, Maglalis silang doon ni Junjun, kaya ba ko ni kamunggay nga. Bitaw, gahi ko nung kamunggay. dili jud pwede nga ang malunggay malata. Na, pinalata masin. Mas lami ang Kangkong, alubati, kamunggay, o kanang kuanang utanan, pinalata. Lamay no nang hap ko kanon. ako ka dapat. Hindi man sila ganahan. Si mama kay magbagot-bot man kay gahi ko nung una day kamunggay nga gahi. Abay, dala na dayo. Asa may ang dadon? Kare? Gahi ko ng kamunggay. Ano may kamunggay gahi ko? Mama. Diri na ako, diri ma. Di kami ato ang ila dira. Yan mo papiski, bago ako papiski. Juice. Dara juice. Wa diri na ni. At si kuya te haman. Wala pa juice. Unsa pa to? Dadong tao dito yo. Dala na. Naghagis ron. Urikan Mangkuanan Init ko lagi di ay. Kanilang dala, ora magdala ni. Maglali na mi ako ng chicken, bita na. Yag-yag di ron. Picnic kita. Maglali na magpikpiknik mi daris likod mi. Nangaon kay way alimuot. Alas 10 walang kao ra giro na. Lami dari magkuan sa ilam sa garden ni ate kay bugnaw. Maglalin mi. Amasa ning ibaklay ni nga mga isda dari. Dani kay hangin way limuot. Urong diri kay init mo lagi. Ha? Ano di ba? Urong gamay la. Hindi na makalingkuran. Diri maglingkod yan eh. Di na lingkod yan. Hili, nagtakman ikaw. Ay, nagtakman ikaw. Parang kuan ako diha oh. Ano man? Ito bang Pile. Ang lami agutan. Yara. mga manok. Diri ni si butang irote. Kay abog man. Di kataguan. Smile, Lily. Oh, smile siya. Lili. Oh? Lili, dako ang baba. Oh, dako ba? Dako. Smile, smile, dali. Ismail ba? Dako, ana. Agsidante. Nanti. Agsi kuya. Kamas kuya. Plato. Pasa na kay Ang lingkod na sa dantig una oh. Una na mong dante. Ang tambo ka kijang kuan oh. Kalabo. Dagkag dahon. Magdatagkuan pa balbas pusa. Yan ang gusto ng butang ka sa gawas. Iwan naman sa butangan. Nara ba? Unsa mo may pisto in Johang Bay nga ni palag area sin Johang Bay naghanatag Ugaw diri. naghanatag kuan tanom. Ugaw diri. Asa? Wa man. Diri na di ay. Abog man siyempre abog. Medyo kutsi at anggi. Saksan ka dito maka bulingit. Sa bulingit kuno kang naong. Abog. Iyo ko ikaw na alas 10 ka. Ha? Dante. Naktakma ka diha Dante. Ano na ta? Anyara ko yung mga ako sugon sige magkuwar ka mong guys. Naka-drive naman to ko nanay student permit. Ano ka ba jud? Mangwan na ta mga gating tangtay. Eh diri ito. Maniod to na ta guys na midaris garden ni ate o lami ka jug view dari. Ngari man maniod to. Unsa na ti kangkong? Kato di ba? Kangkong, kamutikong. Kamutikong. Guys, maniod to na ta guys. Sinikulon jara kuno siya, ha? Sinikul din siya mudengan siya siyang papa. Parang mga kasuri sa ganang lingkod ba? Kanta. Yorong na diri. Kami kadyo mitsuwa na utan. Ginahana man di kang mama na kinamat na. Di man ko makautan og ingani sari-sari kay si mama di man mukaon puro Yang utan na ramadaan. kanon kamonggay ra og kanang tani kangkong og kanang agbati. Diya pinalata man. Ganang minana. Kung ganang lata kay mawala na ang iyang vitamins. Pinalata may diyang gusto maitik manugkuan kay gahi kuno.
tunol na magunang lunggay di mga nausapon. Sa mukhaon. Nanganta guys, mga sudan guys, so lamiyawutan na isda. Pritong manok. Hey guys, mga unata guys, sarang lamiyas utan ni ate. Salamat sa dito kay nakakuan ko nakakala sa TV. Na mayroong tao dito di man budang TV. Kuan man te, Asa? naman sige subaybayan sa TV. Ang nainit naman ini. Insa? Di man? Nanate ka natin, sarang lamiyagutan ni ate Bojak. Food ka oh. Maulugan para fill off dira. Nanata? Ano di ko matuga ni. Ate balin dito? Rasod? Ayun, may iro oh. Di ba dapat na mo TV dili. Magginana ta mukhaon. Uy, lagi kay dili na karang kabog dili ba dito masakuan na. Musod ko na may dadto. Diabe, katang rasahon. Ate kaya atang dajungan. Mga yabo nito na dito yung matao na ni. Yorong na nagamay dito, tayo dili ko dapit. Gusto ko na misod kay huwag ko ninit dadto. Yorong pagamay. Hindi pa dapit yung nilingkuranan. Sige be. Ako din. Ako na blo. Gani. Wang floha ka ng ilang floha ka ng ba? Ang idajong-dajong. Ninod dani kay bugnaw ba dya? Wow, di ba bugnaw? Diriti kay ron diri tamling ko do. Hoy, ayra. Na. Sus kay si. Para mo kainit na rin. Kamuti. Oh, lingkuranan. Uy, kuan siya kanang walay init. Ano init dani bugnaw? Dito ka be. Oh, lamig mo ang kuan guys. Amo ang kananan dari. Balay. Ini kainit. Oh. Usa lingkuran ro. Nanti. Unya nanti. Nanti. Nanti te. Ato kang ati ka. Tawag ka. Si Pule pa si Pule. Ang lamig aga mo ang view dari. Namis daw mo sa Hoy, alimuot ni no, nami sila mo sa pasyunan. init magudro. Oh, ni Ay alimot kay dani diri bugnaw. naman ang adlaw gud kay hapon naman di ay. Diri mo pug magdinig dyan magudro. Kuya. Diri ka magkapi-kapi, lagi isang gamay. Bugnaw man. Anak kati mag tiktok-tiktok. Kanang ligid do, pwede binahimong lingkuran ng ligid. Oh, magpahay mo galing ko din. Butangan nimo tulog ka tiin. Nakanan tiwas. Ya, ang paling kurun tong duha ka. Katong ko mga nagi. Wala ta ina. Wala man under siya. Uy, init man. Ha? Di man init. Mainit gani. Bugnaw. Sini ko kita rin ngaon. Sinikul di man mo kamudangan yung sisang papa. Kami akajo sa skin din ni ate guys. So, Di tamis ni siya. man na dahil Tamis migpanyo ani, sa ang problema nagdasatig ko ang dari. pagkayilo niya mawala man jud mo tamis-tamis gyud magluto, magkuha kani kay inikagahi na magkuan siya kanang Siniko lagi. mo tabang siya gamay. Oh, nigmais na. Lima ka duha naka-condense niya. Man na migpanyo to, grabe ng busuga saka na pag skin Wala di. naman ka na. Kay pandan amo na kami. Ang dahil skin di dahil. Kung sa manding puro raputi, ang karipod na ni. Karon ako okay ra man ang tamis, bati po kay Aka tamis ni may kay man. salad. Ano daghang maglamian no? Okay ra man oh. Ano man di ay? Okay ra man, di man gutabang. No, dira ra ka. Hindi man tabang ti. Sakto man. Di siguro lima. Katong mahilig mong tamis. Di isig tamisan na sakto man. Hindi man gutabang sa Kay sakto na ra may- mang timpla. Ang namalit dito nga. Ti, abing tapos isa po dito sa pizza tutundan. Bakit kayo? Kaya ba't yung man po ng sobrang katamis? Pero kani sakto ra ma'am. Lami gani. Pila ni tag 10 15. Hindi na lugo yun, dagko ah. Lugi na, katang gitanan. Lugi na. Kung man ni Pritis mong gud ni. Koy, yung pudran. Pritis. Ay, nanapod na. Nanapod ka. Nanapod na. Namog yung mga activity diyaon. Ang gabi ni mga basketball na. Ay, diyang mga bumbil oh. Dali mo malita na. Mahal yung Nami bumbil. dagang bumbil sa mga. Gagmay pa lang. Gagmay Ang lang po gagbay naman. bro. Pangutana dito sa merkado sa inyo. Ang gagbay sa nga tanan ng utana ko sa merkado. Nakapalit dito sa merkado ni Eugene di ah. Gusin pos ni. Mahal bito bumbil. Gusin yung merkado ba? Nabito, mahal bito. Dakan kayo na dato ani bro. Magtugsok-tugsok ra kang gani bro. Na may aho. Dali man kay ni mabuhay god. Dili magtugsok-tugsok ra ka pa. Dakan kayo mga ingani mga putol-putol. Ahong ino ni mo mga kabakabuhi na kahapiton sila kay dadun man nilag karkar argaw. Ay kay mag-trim na ra ba ko kay katong mutaas ako mo trim man Oh, kay ron. pangtugsok na Kasi may po to. color nga puti. Kasi color. Pink, ramatuan mo pink, orange, Nay sungkuan. sagol dito, puti ug pink sagol. Nay violet. Nay ako dakan kayo sa ano kay. Ahong plano ako na sang ipo na malit ito kung yuta kay ahong
Namang ko'y garden sa karkar nga puro rajid sila bumbil. Pamalit sila. Lagi mo nga sila, magdana sila truck. Nya. Darang ka-cute Busag eh. karang mga gagmay ni mong ipang dugso. Pamalito na nila. Kanito yung cute Ito eh. nila na og. Wala karkar na. Cute. Bain lagi ng bumbilo. Gagmay dahon. Yan ano pagdaging Ang hindi cute, pagdaging oh. na din. Wapo ko'y matamnante. Diya ina kabutang na masang ko Na may dagan dito. Namo ko'y Na may mga dagang bumbil sa mga. Ingana pod. Ay wala Wapo may yung ana. Mao gali tagaan ka na kung ingana. Di laksi lang may ginanit yo kaya mo Ayo laksi patumuon. ka kay buhi na. Kaning duha o buhi na ni. Among bumbil na to pero wa may naning gagmayo. Kasulong mo tricycle. Pa may tricycle te. Unya na nagnaoy. Nandiyan nagmukuan na. Sumo kay ganun. Mahirapan na magdabat bitan na. Daghan na kag mahalin dani te nag kuan na malit. Malinan na gali kung 3,000 kapit. Masilingan niya ng malit. Bumbil. Nagmahal naman ni bumbil Unsa ron. man yung gikaon? Mo na yang kanunon. Unsa man na? Mo si mangita. Dahon sa gusahis. Mo sakit na yan tiyan. Sa gusahis nga. Pero Dahon. agatong among gamay wild pipino ya. Tambo mo po ng wild pipino. Kani pila ni balik Ito na, may nindot to. Kani gamay pa man kayo nang gipalit. 200 ni taki niya kaning ang gitong tong panig mo. Asa mo to tong pinalita to kung dito to sa kuan? No, anong bulo. Halan sa ni. Katong dito ta sa kuan ba? Nalagi Katong gibalikan na to. limon. Tudulog tulay. Tabukan kay. Katong yelo. Oo. Nalari wa pa ni buwa. Katong gipalit dito sa No, gagmay pa kayo ni tugsok ni. Kaniti mahal ba dyan ning inganit eh. Oh, di na halinan na ko ng adlaw ang katibi. Hindi lang atubangan gibalik ya, gipalit niya tag kay busa ka. Ang dami asin buwa ka mura magkurals. Ha? Nay mamutol gali dito ko ina pro kay bisag arang ka kadagko. daggo. Mabuhi raman no tanawa. Oh. Mabuhiran ni mo ni itong suklo. Nang wadi problema og ganang wala na kay kwarta. Ikaw na ipapaligyan ni mo. Mamitbit ra kada ning kaang no. May baligja. Jud kay na ako isuki nga taga Argao mo ri. Nya iyarang kwaon. Bika to lagi mga tanom na sobra na to, may malit lagi ginanabit atong buto. Mamalit ganita. Nga tutagkuan mag-tricycle ta. Magsibunga. Dudo ra man mo dito. Mato lagi magsibunga to, may malit Napoy kita sa kutsinta Argao. ra. Napos Argao gilid mag nanguan sila nang Mamanay dyan ngilot na sa ang baligkawang. di na ang order. Ganito to kuan aran nakahang kaning Di man mo appreciate na kaya ra mga langa na. lagi arang-arangan na. Habi? Di ni mo appreciate ang kuan na kaya hang kayo. Hindi kayo nanganan. Hangyo. Hang man eh. Hang jud ka jo. Nanginit. Okay, ra di ka paningto kas kita na. Kita rin buwan ng tubig na mo. Asag buwan na to na tubig na. Ato daw miss kwan guys dagat. Medyo nang hiloton si Junjun dari daw maghilot sa dagat kay para way limuot kay dari sa bayarang kalimuot way kurente nasulsunod pas danti oh. Grabing busugan na sang paniud to. Diha, imo na higdaan nga ma. Matumpag na. Ikaw na bagdagat to, kanang taas, ang dagat dahil mga ligo. Nailansang o. Kaya kanang lotion ni dyan, pangpadangog daw, nag-ilot. Naman pagkaon lagi. Ganun di pa da ah. Lingawan na nangaligo oh. Dali na bebe. Kapigin. Ano sa man? Kapin. Wow. Ayun yung tambay-tambay wala limuot. Higda-higda. Ay taas kayo po. Saan na mo magilot?
Hindi ngawas mga bata, naligo. Ayaw ko dito. Ha? Tubang ko dito. Nag-inom si Jaguan guys, biro ka. Para malagsik kay pirming hago. Hindi nang hiluton si Junjun guys, na sila dari lamig hangin dari sa dagat. Hindi mo ang likod pa kay nahulma, murag na plug. Nahulugan mo itong good. Pariya tadi kana kaya ba? Lingawas, mga batag pangaligo. Pagta sa rimong birukat eh. Naglisod si ate. Grabe ko dito ka na. Amin sa kana maniniin pa. Ha? May mangilot dito tiguang. Orang sakit di kayo ni kana pahalok sa kanang drive. Kanilito buwan. Hindi man na napiso ni maghilot pa plasan raman kay mo biyahe man siya nagkauma. Kadaghan kay ni pa. Kadaghan na ko daw ni. Kung sa mo dari din yung bike. Hindi mo mapinak. Sayang tayo. Monet. Kita. No. Pero sino dia na? Ano nag-gym ba? Ada ba? Okay. Abot, ako bang? Balik. Na, no. Kita na dito dire. Hudlan ka. Kita na ganyan dito. Balik. Ini na orang lain ini kalau ada bukan. Kisi mo ba ba? Para ni kisi mo. Yan na ba? Yan na. Ano? Si dito. Oh. Ba mo balat niyo? Oh. Balik. Dot balik. Oh, mo naging mo. Ano ra? Balat mo ka. Para dito. Mabundawan ba? Yan, abot mo na, abot. Kapito lang mo buhaton na kabunta. Para hindi ka maglata niyo. Ano din ni? Kasi kapay ka food. Kalau mo, kasi ka ko naman mo. Ano pikas na kami? Bukol na kayo. So, din, laong dari o. Ata na may bukol no. Mamanay pirming kuanon. Sakit ko no. Naklasan niyo. Bakit matugungan niyo naman yun? Foto. Balik mo kamot. Huwag mo lang ako po na. Balik. Ano, murag lupay ba? Ngamit
kang hindi lang. Hindi ba nila po Manila? Ang hilon, hindi na ko nawala ko mo. Ito nga, nilayan niya. Kaya lagi mura lagi mga lusay. Sana speedy ra. Speedy ra yan. Kana usap po na ako ka na mag-drive ba yan. Magpupong. Paano ka ba? Kainitan. Init ko na lang. Pamilaw ko rin ako. Minute ka. Oo, yun lang kainit oh. Mainit. Hindi ka makapagpapapapap. Dari repitas din. Okay naman nagpahirot ka si Mana din eh. Okay. Taman nga maulian. Para matangkan mo ba? Ang galing yung noon pa lang kuno mo. Ito, Kinsa. nagkawan ba ba siya? Bitaw. Sayang. Kampal ra ba unta. Kambal. Ito na iman eh. Nagyan ba ng siyak dito? Hayahay naman na sila. Katrabaho na to si Angel kay Angel ba to? Ha? Hindi na pa yay? Mabuti ka dito ko. Magwang kuminday. Magwang ninday. Murag good. Ito yung pamilya, murag nawala-wala. Wala-wala diha. Ano para mo dito sa idea ang sakit niyo? Magpakit mo. Mga bata, lingaw kay mga batas dagat oh. Nagdagang t-shirt pa. Ha? Nanggawas na gimong daw. Basta marami mga tatlo otro. Ano mo, balik ka ba? Balik ka lang. Lang mo, balik ka dito. Balik ka kayo sa bagang. Balik ka sa bagang oh. Oh, bagag pikas bitaw. Balik ka kayo sa bagang oh. Hindi, bagang puro. Oh, ganina mo raman to. Jim, mo lalipin ko. May pa. Wala. Itutlog na namublog na inanaon. Basta mo sakit mo yung mga kapula. Dapat ko'y nakita ang Yana o ana din. Kami Yana ba eh. Hindi mo ako hilugpit. Hindi ako lagi makabalik niyo na yung ugat. Kanang, ikuan ba ka? Ganang, kaya po ito. Katong taga. PNP. Katong ko. Ayun po to. Oh, si Kwan kuya katong nay. Oh, katong gamay nga si kuya sa nga natong kuya ha. Na. Kami yung t-shirt. Panare mong suoton? Hindi na, di man basa. Panare. Kato na lang pan be. Kato lang akong isampay ikaw. Hindi ka itong isampay na Ay kanakanta. mong birukat tiyahod ka sa. Di ba habol ba? Ato paghabong. Oo, katuon. Ay, Wasang kong t-shirt. Katong nasa kapayas di ba? Kato rabi kaya ang photo be. Lagi. Hi guys, sumanas dyan dyan naghilot. Diyan lang higdahig dami dari dia. Dami kaso dari magtambay-tambay ka ng kuwan hangin. Yan na po sinday dari speakers. Tapos sinday ka. May kapag siya dito. Alimot man dito silang bayay kaya may korrekte. Dami dari. Si ate to aning lako kaya magbayad mo po sila sa pililas lang korrekte. Kami karon may nahinay na pagmitulit. Nagdahig dami ni Junjun dari. Dami kaso magtambay-tambay. Sunod. Sunod inagari na mo, amon nang dadus mama.
Kamintas mama daddy pa ba nun bakit paliguan na ng dagat na? Dagat ko. Pwede mag-ilandong tayo. Ikot ka ng kuwan, baud. Tira ba nito? Tagaan na may daringatik magkanta di popcorn. Ang lamedit ka nun ka nang magkuhan ka ng dagat kamuti, saging o kinamis. Ha? Kanta ka sa podcast popcorn. Hindi na to. Kadiyaw. Nakauli na sa ati guys, gi ka na bayad sa bill nila sa kurente. Nabitaw niya Higa. gidugmok mo saging. Nasa gidang pagkaon, saging. Kada pag DJ mga sichiriyaw. Kiwi. Nicole di ay. Hoy! Dara katang paborito sa una day. Nagmadto ta sa kuan. High top. Napa kayang high top pun be? Napa kayang high top pun be? Ha? Kinsa man to? Teron? Teron? Dos sila dagan masa dia. Nasi irom, nasi. Unya na ini guli. Eh, si Mandara. Lamire dyan sa lilimote. Hindi ko na kanang ibutan ng beer brand niya. Kanang paulir naman niya. Gidugmok pa nga. Lami. Gidugmok ko kuan. Pinalata naman. Mo nang tami kamong kay bagi kasaban ni mamahol. Kaya unya kasaban lang ati mapahak ni anak. Betul na ako ano man nga. Ha? Karang disurat maluluyon pa. Nalisiran dyan maluluyon ta kaya maghuot magpulatang daghan o pasagad ta. Ano lagi ta pero nila Di ba appreciate? Ha? Dala nila tangan dia, ngilig daw. Labi to dia. Yak danindag pagkaon idang igagaw. Tawa man dia sa paduli. ha? Ya. Ayan, ngilig daw. Manguha namin sa atikuan guys, kamunggay. Ha? Dante, sunod-sunuron. Dante, sunod-sunuron. Asa mga Dante kasi magkasunod-sunod. Hala, gipuong man. Kira na kay mo dagko ko man kay sige mo uwan. Hala, luoy man ti. Mo gini yung din. Kanira. Kanira, sakto rin eh. Haram gajim tagkuag paluwa. Sakto na ti, hala, luoy laman, naupaw. Mo daghan na aron paling ako ba pag. Ga guys. Dili agi. Saan pagi dari? Hamo na ning haroson. Be. Kunya ko na to na. Hajaw, sakto rin eh. Sakto na. Uy, ginukot eh. Luoy ang kamunggay, naupaw. Sakto rati, kanara, saklas.
Honey. Honey. Ayaw, kaya anak na. Lain ko na yan siya. Pa. Oh. Padaplin sa nang kuan diha. Dili, rabi, ayaw diha. Dili, Ha? pagkaon. Ang kani dawa to. Itong padaplin sa kaninang pagkaon. Kaya magharus ta. Kasi ni padaplin. Pangutluwa para madali. Daraga mo ang kuan guys. Giharus mo kamungay jag chichiri ay dyan giputos kay eto kuno ni dyan giyan ipasalubong. Eh, di na ko mag-jacket na, malimuta. Diyan ta mag-jacket. Yan ang gabi. Ay, nagbilan niya na yung grab ka. Easy, dito sa bagbag. Ya. Chichiri kuno ipasalubong kuno ni dyan giyan. Pagkabuk ko lang. Ang kaos yan na mga hangin. Ano mo kayo butangan ng binakon mo? O, kalit din. Kanang may butangan na ng O kanara din isabit dito sa Huwag na mo nga ni din. duha lagi ni. body mo. Ikaw may ga. Kamu ka magulari, bawal ang mga plastic-plastic. Gamang kamungay sa katutak. Nagsikwa naman to. Adyo na laman. Nalala ko mo. Uda pa dyan ni Jagsikwa. Ganaan mas mamagsikwa. Imumutan si Kayo Jack. na siya. Nakura kayo na siya. Salamat eh. Nang mga nimi, daghan na dyan mi baday na guli. Balik mo ka mag-Domingo. So, oy! Eh, yun yung nagpahilot to buda ko. Sunod na po, di nakasunod sa badong. Gusto ko na ko tanong si mama dali. Ako rin. Gidadan na mo giro, baka mapaligo sa dagat, si Brownie. Ako salamin, be. Tana. Dante, bye-bye Dante. Uli na mi Dante. Ha? Di ko rin ang busuga. Lagi kayo sa kanang init para ba na? Dan na lang naging yung isnak nun dyan. Init ni kung mukha may itlog. Ikaw di ay, mong timunon dyan. Kuya Idi. Maprapatos kuya guys na. Kasi makurot ko dito, hindi silang good. Hi guys, paduong namin manguli. Salamat na dyan ni ate. Si awa na dyan inigdaan o. Nga pahapa. Trabe? Hindi nami guys. Balik na po ko nami ugma. Limal na balik-balik ah. Nara sa eskina. Mulan siguro. Ay, ito mahulog. Ano sa nga? Mahulog ba yan? Guys, tipin man. Bye-bye. Bye, nay, may bye. Okay. Bye-bye. Babay ko na! Bye. Bye-bye, Col. Ano napasama yung mga shirt ni Nicole? Ang garden nga. Nagubot ko na yung garden. Ako may dahasik mo silang din po. Adyo, sunod na po. Madyo naman itong isa kabuo kay sa gulsa utan ni Mama. Gahapon, nakakamaligya ako. Hindi pa kilo niya. Ganyan po sa kilo. Ay, pamalig siya dyan. Kaya maka palit ko Bayad sa isda. Ang nagbungas naman sa ito. Nangwasati. Oh. Nangahinog na si Babao. Nangayilo na. Prime na sinday ti. Kinag-ubo-ubo. Prime na sinday ti ba? ikaw, nag-ibay ng siyali nun. Nagdadama lagi kaghangir. Ako yung mga ginisitong doktor niya. Waman mo adol. Herbal na laman. Sabi, Tara. Ano day? Sige, ang bingo. Ito na miti. ako na hikot, be. Ito na miti. Salamat ha. Apa may lasing ko siguro? Wala pa. Mga pagalis 4. Ate mo din. Oh, salamat. Hindi ko. Ya. Katog mo. Sa truck ko nag-abot. Bye, bye. Ari na mi. Ya.